Gikalipay man ang pagpalapad ug pagdugang sa mga kalsada sa Davao City apan gituki sa konsehong ang kalangan sa pagtangtang sa mga poste nga nabilin tunga sa kalsada. Ang report ni Sheila Vergara Rubio. Dakong tabang sa dagat sa trapiko ang mga pagpalapad sa kalsada sa Dakbayan sa Davao. Apan luyo sa daghang road construction o road widening sa Dakbayan. Namatikdan ang kadaghan pa sa mga poste sa kuryente ug telco nga nabilin tunga sa kalsada, butang nga makahatag og kadelikado sa mga motorista ug pedestrian. Remained erecting in the middle of the road, posing the risk of possible electrocution when vehicles accidentally hit the post, especially during rainy season and nighttime. Also for our pedestrians who are left with no option but to walk in the middle of the carriageway. Dugang sa konsehal, adunay guidelines ang nagkareng ahensya sama sa DPWH tali sa power company ug mga telco kalabot sa pag-relocate sa mga poste. Aduna kunoy naalokar nga pondo alang niini. Busa giduso ang resolusyon nga masubay ang hinungdan niini aron mapaspasan na ang pagpabalhin sa mga poste. Apan tubag sa DPWH ug DLPC. It is a policy sa atong departamento na do not tayo prior coordination with utility companies before na to i-implement ang atong mga proyekto. Informing them na dunay mga projects ang atong departamento in certain areas na gikinahanglan ng ilang kooperasyon sa pag-relocate sa ilang mga facilities na maapektuhan. Close to 5,000 poles need to be relocated, and so far Davao City has already relocated close to 3,000. We have dedicated workforce doing pole relocation works on daily basis. However, the increasing volume of poles to be relocated remains a huge challenge, especially that there are additional road widening projects every now and then, in addition to the restriction caused by the pandemic. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.